and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Laining akong tuyo ni mo. Oh, unsa man na? Di man si Padre Damian. Ako siya nakitaan nga nanaog sa bus ganiha. Kinahanglan mga tudayon kami si Milan. Gipangitaan na siya birth certificate. Mauna kini ang gipaabot nato butoy. Nang hinam-hinam na sab kung moabot ang imong gipangantinang. Grabe magud ka bang si Senior Emilio eh. Hapit na gyud butoy. Hapit na. Sige ha, mapauli na ko. Aron mga tudayon Miss Milan inigbalik niya. Tay pa. Butoy, wa ka ba ilaing gisultihan ini? Wa gyud nang eh. Bisag si Karen? Katong anak sa kusinera sa Bay Asinda nang. Di gyud na may tabo nang eh. Maayo. Sige toy ha. Ako'y unang mo biya din ha. Okay ra nang. Kay atupod ko agis pikas. Nadaway pa kong Karen. Kung tinuod man niyang iyang motibo, angay siyang daikon. Pero, kung iya gidaot ang akong mahal, aron siya mo'y daigon ni Senyor Emilio, ako gid siyang kasilakan. Oh, Milan. Asa man ka? Sir, mada ko sa review center. Ako lang kang balibaran una ang ilang offer. Anugo, no? Ano ko lagi, sir? Pero, mas anugon kung mauwahi ang imong lihok. Tingalig mawa pa hinuon mo sa Hazel. Ayaw lang taon, sir. Debe ko mahimutang gabi sir. May trauma na siya. Ayaw ka bala ka, Milan. Kaya ako siyang gipaubanan sa akong anak nga daga. Maluoy kong Hazel. Salamat kay sir. Sige sir, mupadayon na ako sa review center. Sige, Milan. Tuman na gyud ang tanong gisulti sa abogado. Ikaw ra gyud ang mabulahan. Hain pa masad Miss Milan? Nakasiguro ko nga malipay gyud to kung masayran niyang ni ana ang padrikura. Nang ilang? Yay, niya mas Karen. Kinsa may imong gisigihan og lantaw nang? Ay, kinsa pa bago ilain Karen ang akong anak, si Milan. Ako man to nasugatan ganihan nang. Wato ko no siya sa review center. Mag-review na day siya? Namot lang ni atong bataa Karen, oy. Doon na kay toyo niya? Wa nang uy. Nang, unsa kay naitabo sa mga mata ni Senyor Emilio, no? Kay naunsa man di ay iyang mata. Sakit ko no kaayo. Ang duha pa gid niya ka mata. Nya wa ka mangutana unsay nahitabo niya. Na, kuyawan ka mangutana ay kay muday gyud banghag. Ay, pagmahay gyud nako nganon dili ako may unang nakakita niya. Siya dihang may ato siya sa eskwelahan. Na, wala kay mahimo ni ana. Nahitabo na ang dili unta gusto nimong mahitabo. Dili lang ko nimo pasakon sa inyong taas nang. Ha? Dali oy. Ngano bang ni amon tas gawas? Bitaw nang uy. Naibog man ko ni Milan nga mipaingon sa review center good. Nahibaw di ay ka. Ako lagi siyang nasugatan nang. Nang. Kami man gid unta mo'y angay magkauyab si Milan, no? Ha? Parehas gud may mga pobre. Mo lagi unta. Pero dili man ako'y tag-iya sa kasing-kasing sa akong anak Karen. Saon? Ang senyorita man sad gud may una-unahon kaayo ni Milan. Uy, Karen, ayaw ba yung gipadung ka ni anak si Milan? Ngano man nang? Nalumay na gid siyang maayo sa senyorita? Karen! Ang akong cellphone. Mahal! Mahal, sorry. Di ba ko makaana, ha? Nagsugod na ka sa imong review? Di abda ko sa review center. Nangita ko mingaw nga lugar nga huwag makadungog sa itong isulti ni mo.
Gigapuyan naman ko nining akong sitwasyon, mahal. Mahal. Ayokot ko pa dong ka. Feeling na ako, nag-inusara na lang ko. Mahal, huwag ka mag-inusara. Ni aragid ko. Mahal, Gusto na. Niyan ako. Di tagid ka pa sa akin. sorry, mahal ha. Huwag ko makaagwanta sa akong mga luha. Nga dali kayong nangambak sa ako mga mata. Sa dihang nadungog na ako ang imong tingog. Mahal, nakasabot ko sa mga bati. Sigurado na gyud nga higayon na. Gipapangitan ako sa demonyo kong amahan sa iyang mga tao. Tuo sa day ka nga. Ngun lang ni anak ka sayon ang ilang pagbawi ni mo, gikan ako. Musukol ba ko nila? Ha? Dagan ang midipinsa ni mo din eh. Musay ka hadlok. Gisultihan ko sa mong din nga iya kang gipaubanan sa iyang anak na daga. Lagi, O niya, okay ra ka niya. nindot man sab siya ikauban din eh. Kay, daghan kay siyang mga istorya nga makapakatawan ako. Pero, ikaw gid ang akong gikinahanglan, mahal. Kapit na. Unsaon ka pagkahapit nga mo review pa man ka. Dili. Dili ka mo review? Dili una sa pagkaroon. May importante komisyon. O kinahanglan ako ning dalion. Aron gawas nun ka nang magpakasal ako. Tinuod ka, mahal? Lagi. Busaan tos lang una, ha? Manawag bitaw ko niyo. Sorry, mahal ha. Anong sorry man? Nahasol na hinuon ka tungod na ako. Mahal. Katungdanan kong panalitan ka. Labanan. Busa ayaw gid pagtuo nga sayon kanilang mabawi gikan ako. Hain pa man ni Milan, uy. Nagsugod na ang kangit-ngit. Nagsugod nagtingog ang mga gangis. Ngalig mo kalit na sad og tunga din hiskarin. Dili na sad may makaadto sa kumbento. Day! Ay, salamat in taon. Salamat dong, niya nagyod ka. Doon na ba kayo gihapit, Nay? Dali dayon, kay doon ako isulti nimo. Ni ana si Padre Damian, Nay? Oh, mao na gisulti ni Butoy. Na, kung sayo pa unta kang miabot, sayo sad tang nakaadto sa kumbento. Di sab kata isturbo ni Karen, Nay. Ning higayon na, dili na ta magpapugong. Kinahala makikita na gyud ta sa Padre Kura ug Madong. Sayo lang tang manimba, ha? Sige, Nay. Alas 4 kadlawon. Mumata na ko ana aron makasayod ag adto sa simbahan. Nay, murag kog nangurog. Ngano nangurog man ka? Ampot lang, Nay. Abi ang imong kamot, Nay, be. Oh. Kay ako ning itapion sa kundugan. Singan? Ambisa, aron nimo madungog ang kuba sa kundugan ba? Kulbaan ko. Ay, pagkulba-kulba diya, ha? Kinahanglan mo barog kang maisugon ning gubat nga imuronggi atubang. Gubat, Nay? Oh, maingon akong gubat. Kay simba ko, mapamatud-an nga doon na kay bahin sa Asyenda Emilio. Dako ka ng sagpa ni atong mabangis nga Emilio. Ni atong demonyo nga Emilio. Niya lang binandol niya. Litrato ni Hazel. Sa kadako sa premyo nga akong ihatag. Kinsa may makatudlo sa iya karong nahimutangan. Sigurado ko nga magkabuang ang mga tao sa pagpangita niya. So ay uwaw kong anak. Oh, yan o. Wa ko'y katungod nga moang ko na ya. Ha! Kabuang ka na ako, no? Nga pasagdan ko lang siya nga mapanag-iya sa lain. Ilabi na yun ni atong saop. Adto ko kinaipapilit sa Cebu. Punon ko ang tanang mahimong mapilitan ni nangiyang litrato. Kung ang sobra na ini, adto na ko ibandilyo sa among probinsya.
Maayo kay nakailis na kadong. Manlakaw na ta. Kadlawon pa manay. Nagmata na karon si Padre Damian? O siya may mumisa karon. Nakasiguro ko nga ato siyang ikasulti. Hinauton tanay nga. Wala na isagabal ang atong pag-adto ron sa kumbento. Kinahanglan makita ko ang akong baptismal certificate. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!